Si Mama ni sayaw. Oh. 63. Ganito lang nagkakambya. Okay. Grabe. Parisi, parisi. Parisi na yun. Grabe, grabe yun. Makikay mo kain si ma'am. Nagtarta lagi ito ha. Ito, grabe si ma'am. Okay, mga kabayan, tatsa na sila. Oh, grabe yun. Okay. Thank you. Dito, alam mo eh. Joke, my joke. Ala! Ala lang, ala! Nagbanod gamit! Ala! Tanawa ko yan! Nakagikaw niya! Nakita niyo ng mama ma! Kita ginanya main main alam mabayaran si Nikki mabayaran ginamon Hello. Balag init. Papa, tayo papa. Hello mga kabayan. Wapa siya kapaniod to. Wapa siya kapaniod to mga kabayan. Wala ba siya snack? Snack pa yan ako alay. Saya ko kamaya ko snack. Okay mga kabayan. Saktura kay gikapoy na siya.